Ako G-Prox! Ako G-Prox! Hala! Nakuha sa bakal, oy! Wala kayo ni ba? Murag, bugat so kayo ni Murag. Kurta-kurta yung suro si G-Prox sa nagiyan niya patimbang mo. Di, dabi ako na rin ang sound, dabi. Hop! Hop, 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 hop! Hop! Hala! Bugat so kayo ba? Murag, makaitim mo ko para sa anon ko nagpugos. Di, dabi ako na rin inayan ang kabas, dabi. Gabas! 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 Wala na! Magkapalit na si G-Prox sa nagdagang makaon ng mga chicks! Agad! Padayon! Gabas! Motivation! Motivation! Hala! Yatis, huwag niya pong ko'y kuha bay. Ganihara ko ng isda. Wala baka nagitong lihan nila G-Prox bay. Kay Tirador, biyak ito silang isda. Sinarto mo na, boy! Nakunsa ka na siya di abang, murag nalibang siguro na. Magkatabang di ko siya, abay, kay murag kaya manawala mo na lutan niya. Bay, inundar na mo ang halin na eh. Nagyato na ako na sinarto, dobe. Lalo mo din ni Dria, day, bay. Ay, tama! Tuloy mo din akong gigabas, day, bay. Di na ako magib, eh. Hala! Huwag ka na pala tayo na niyo, eh. Uyog man ba mo bounce? Yotis! May gani wala na ko ni nagabas ni Tulaya ba kayo? Napadayon pa na ko gabas! Impas! Langoy nyo ko! Laon ra ba kayo? Tunan ako to start ba kay Gabso na mo ni Tulay? Oh shit! Oh shit! Hoy! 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 Narto! Nakunsa makadira! Nalibang ka no! Wala eh. Kita ka na ko'y taga ng isda ko eh. Nge! Patakarak mang isda si Nardo boy! Wala naman ko ni sulod dragod kay giluan man na mo na dragi butangan man na mo na og sayunan. Ay, bantog raw wala isda. Gigutom na ko ba? Ganihara ko nagpaabot. Kamu din naghilo diri ha? Oo, kami man naghilo diya. Gipulutan mo ganin nila papa dito ang amo ang kuha. Okay. Nag-inom sila og tubaw niya, gisugo ko papa og pangahoy. Walay klaro ba? Hurot na yung isda diri Manghilo ay jud mo ba? Ay! Kuyog na lang tanan to ta! O sa man, manghilo? Di ko eh. Ha? Dili uy! Ato nang gabso ng bakal nga tulay okay na ako gabos diri adala. Ay, kanang tulay. Ako na magandang giplanuhan na tong ni Agi. Pero, lisod yun na gabson oy. Gabas na galito sa bakal akong gidala. Kanay mo ha kay murag gabas man na sa kahoy. Ay, hinuon po. Gabos man rin sa kahoy no? Wala yung wala to na kundutlan ganiya dito anar to bay. Di yun nakadulot kay gabas man na sa kahoy. Dituan na tayo sa unahan G-Prox. Kay daghan kay bakal-bakal dito. Asa man napita na to? Basta sunod lang sa ako. Tara ta. Sige, tara. Tara. Dali. Hoy! Nardo! Mauna ni Dria! Wala! Naghanap yun yung bakal oy! Madutlan ka na isa gabas mo ang gabas sa kahoy! Mauna ni G-Prox. Madutlan lagi ni Ana. Tara. Wala! Kawawa niyo dagan yung bakal boy! Dapat tiraon doon ako ng gabi! Oh shit! Oh, G-Prox, ayun sa natiraha-tiraha kay masakpan na Drian ay nagbantay. Agay! Ha? Ay, tarta! Oh, G-Prox, dili ata. Tirahin na kay walang inagbantay diri. Ako'y look out. Ha? Oh, sige! Dili gabas diraw. Kay look out ko. Wala pa dyan na human. Kapit na na gamay na lang ni kulang! Oh! Tiara! Namutol na yun! Kumayara na, oy, dugang ipa. Gabasay pa. Bahala ka kagapoy na gabas! Ikaw na po do! Ya, atis. Suko na ka mo ba eh? Kuya Wagod! Amo di ay! Oh, ikaw na po do! Gabas mo! Ang binilang nabi. Marang magsugod dito ni sa uno ba yung bibi? Dali Oh, tara oh! Basta kay! Mas pasid ya! Kaya ako na po i-look out! Kaya magkinausan na ikaw dyan! Sige na! Ano kuya ko ah! Ya, atis. Sartuha. Dili mo eh. Uy, ako na lang. Ako na gabson. Hoy, Nardo! Dali di ba kay! Dukayan ni mo mo gabas oy! Yatis mo pa ihadlokan ang founder. Pula na pula ninyong gabas, uy. Ayaw nagreklamo di ah! Gabas
taas na. Wala, putoy, may tao boy. O kaming duwang Naruto mudagan. Murag, di yun ako ni masipti ng bakal. Tama di ay. Hiktan din ako ni si Naruto kay para dili kadagan. Ako anong hiktan di, malibot ko diri sa iyang likod. Kabula pa din. Uy, Jiprox, anong libot naman ka? Wala, ako araring tanawon risunahan kay basig na ay tao. Sige, tanawa. Tarong tanawa, pantay tarong. Hoy, Yara, pisi. Ako ano ning hiktan si Naruto be? Wala na. Umana boy. Hoy, Naruto! Clear! Nga mo lang ka maka Jiprox. Wala na! Mauna ni! Naitao! Palay ng awat! Sabay Naruto! Jiprox asaman. Jiprox, okay, klaro asa magkahutan ito, okay? Ikot na ko ni mga Jiprox! Agay! Wala! Impas! Nakpat si Naruto! Sa presinto ka na magpaliwanag, Naruto! Korta-korta si Jiprox!